Hello, ikang. Wan, dahil tinaanten. Wan, katungtungan ka niya. Uy, natapagbagaan ka nga ro. Da kita madamdaman ko nga istorya dati niya dito abroad. Puro nga, panagsayot, iti mangmangag ko nga aramidom kayan dita. Agbul-bul-agbul kailan ka nga duwa ni ading mo, nga pipeng, nya? Ayun na tayo nga pipeng, takatungtong-tong, malpas ka nga makatungtong, nya? Uy, mangmangag ko ka nga naggarampingat ka ka dita, tala ka agsay-sayot, aramidom dita, iskwilaan nyo. Inya tayo ag-iskwila, baka ag-iskwila kayo, no, inya? Ay na, mayati, kwa niya aramid mo niya? Taday talanggan sumarsarampiting, tararamidom dita, sumarampiting ka kano dita iskilaan nyo. Bimal balasangan ka nga garampingat niya. Ay na, danggan na, amok iti biyag mo nga, mapanan ti biyag mo no, nang kang agbalbaliw dita, nang kang agiskwila niya. Papa-eskwila na kayo ni inang nyo, kakaasi nga, agkir-kir-kir, dito yung abroad. Tapos kasta de aramid yung agkabsat. Ay na ikang. Wan, nagadot agipulpulong, wan. Kat, apaon na kita agipulpulong nga rod. Kapag sa atam langot, bagbagamitin ka. Hang kayo mat ka nung agad-adal. Dito lang ka nagbulbulakbul, tar aramidin yung agam ampang, nya? Kawan, day tabag mo, tikarga na puro make-up kan lipstick. Nga atala ka nagpalpalabasit, isipit, pero aramidam dita niya. Imbis nga agadal ka, gaga ka. Isumalagam nga awan tikarga na tautak mo, tataday tabag mo, tikarga na puro lipstick kan make-up. Nga, napintas ka nga, peso, matkarga tautak mo, inya gunggunam. Dati mapanan ti biyag mo no kastano na biyag paninginang nga bakat balik amo no hala ti bel ti singit ti itad na kinyam niya talaga nga isagusagun no na ka ay nano na biyag lang dahil nga bakat kakasi ti pamayan na kinyam niya ta isolaan iti maipamana da kinyayo dita pa na diskwela yo ay na hanyo nga tultuladan dagita ang uncle yon antiyo kakabsa yo nga kwa. Nalalayang pa dagito ikwan. Apong yon nga kwan, naka-eskwela ide, handa man lang nga nagsaysayat ide. Hanak man lang nga nagsaysayat ide, estudyante akpay. Isumalagaan nga, wanti mad-adal mo nga ro, dito eskwelaan nyo, kasta ti adadalon. Agpapabintas, agargarampingat, nya? Inya ti alaam no, dumakkel ka. Agbalik ka nga hostess. Inya GRO ka no, kolehiyo ka, inya talaan ba? Ayan na day tading mo nga piping, takatungtunga mamat. Taday talang ka nagpaspas siya, tararamidan na, pasyarandumat ka no day tangading mo, nya? Wan, sige tao, rayak, itad mo ta telepono kinya naman, takatungtong maday tangading mo. Wan. Hello, piping? Nantin nga bangat na ito'y. Ay talaga nga makangag kayo, te saong agkagsatata. Hanggang nagbalbala kita? Hanggang kayo mga gadadal, hanggang nagdisiplina nga talaga. Nagdadaktal, tititata nga balon kinyayo. Well, no na ipadalada ta balon yon, apag darikmat lang na ibos yun. Kasta ti pamayayo, gayam, sika gayam, nalayin ka naglakwat siya. Dahil barbar ka, dati raramida, may bag kumano. Amoy tito mulong, kita balayo niya. Agdalos kayo, aglaba kayo, te kwayaw. Salit yaw niya. Nagado ka no timura niyo, nga kananayo. Di yung peka na mo titumulong, aglaba. Kakaasi ni amang yo, nga agsiksik ka, agtaltal-talong, ditang, agtartarakan kinyayo ni inang nyo. Aratamat abroad, nga kakaasi nga agkirkirke, nga kaslaking niya. Kakaasi na nga agpadpadala ti kwa. Uy, natapang panunutin na itang masakbayan nyo, no dumakkel kayo, no niya ti pagbalinan nyo nga kwa. Tabi tawag pa nagadal nyo, iso lang ti pang panunutin da, nga maitad kinyayo niya, tanda mangawag nga nakaadal. Tapos, anyo gayong maseseryosan, dada pa nagadal nyo? Agpapada kayo, da kita kakaskilaan nyo nga ron. Uresi ka, pasyarando ka, datalang ka nagmumotor, tararamidam niya. Inya pati kaya mo nga agbalin no dumakkel ka, agbalin ka nga riding in tandem, kasta? Tatala ka no
aramidang mapaspasyar niya? Lusin? Di kayo nga agadal, di kayo nga dumdumngag, ti pangbagbagakin niya yo? Awan tinawagan kayo, ano dang gandak niya? Hanggang nga dumdumngag, amin nga natawtawagat, di mangagdakin niya ako niya? Iso nga tinawagan kayo mat, ano dumngag kayo mat? Bagaan nyo mat, dagita kakaskilaan nyo, dagita babarkada yung nga padpada yung nga pasyarando. Ngawat ang muda, nga agadal, ang muda, nga tumulong ti babalay da, tulungan ti pampamilyada, naganak da. Dahil talag papapintas, dagita babae nga aramid na nagsaysayot. Si kayo mga lalaki, ubing nga kwa, agmotor, tila papapano nyo, pasyarando kayo, imbag kuman, mamoy tumulong ti pamilyayo niya. Ay naubing pagsaatan nyo lang dahito ibagbagan na antiyo niya. Ilocano kayo pa'y mga road. Ti Ilocano, nalaing dagita. Ado ti Idukado nga Ilocano, nalalaing nga Ilocano. Si kayo mga ibabain kayo, ti Pulitayo niya. Ipakita yo nga nalalaing tayo nga Ilocano, hanga dayta agsayot ti paglaingan nyo. Kanagpasyar. Agbulakbol. Agadal kayo, kaiso ti pagsaatan nyo dayta. Para kinyayo dayta, hanga para kinyami. Kakaasi na kita naganak yung agad trabaho nga mang papa-eskwela kinyayo, tapos kasta ti aramid jo. Lugsit. Agsardan kayo na nga agadala, no, kasta. Han kayo nga sumsumrekan nga giskwela, no, kasta man ang tipaglaingan nyo niya. Wan, agsayot kailangan na nga agkabsat, agpasyar lang nun. Agbulakbol kailangan nun, ta barbarang ado ti maadalyo dita niya. Inya, iso ti kaya iyo nga ramidan. Isardang men, ti panagsuporta kinya yung agkabsatan no kastama lang. Bagan ni manang mo nga ikang niya. Isardang nga ti panagsayoton niya. Kansi ka, isardang umatan, ti panagbulbulakbol mo dita. Wala, sige ta, mangag ko pa nga hanggang agsarsardang dita nga kwa, nga agadal ti obrain nyo ta, makaramang kayo nga talaga kinyak. Wan! Agadal kayo nga nalain, tapag siatan nyo dayta. Panunutan nyo, dayta balbalunin nyo, kung dagita iba-iba yung eskwilaan nyo, nagrigrigatan kinagan na nyo dagita. Nya? Nagado ti ubing. Nga hanga naka-eskwela. Tapos si kayo nga dati pag-eskwela na, nagadumang suporta kinyayo, kasta ti aramid jo. Hanyo nga di nga pampanunutan na kita regriga me? Wan nga talaga, dungag kayo kinyak, tapag siyaatan nyo dahito ibagbagat kinyayo niya. Si Kapiping, kanibagang kinimana mo nga ikang, nagpipintas ka magyam tinagan nyo niya. Sige, wan. Hangkon nga madamag-damag nga day talag saysayot ka agpaspasyar nga mag-in-in ninom tara aramidin nyo dita niya. Sige, wan. Wala nga talaga, tapag siyatan yung rod ko na. Sige nga rod, nagsapata ka. Iso nga itong palo nyo day tayo bagbagayo niya, agkamsa niya. Nasayat nga rod, no, agbalbaliw kayo, may bagayo. Sige nga Rodan, wan. Sige nga Rod. Bye!